Okay, dala palagkaon nimo. Dala pagkaon. Si pangalan din nimo. Na. Pagkaon. Kaon usa. Kaon usa. Ay gutom naman ka. Naata diri karon sa diversion road. Oo. Kani nga dalan, kani nagaagi-agi nga mga sakyanan. Tungod kay naatay bisitaon nga espesyal nga langyaw. Oo. Usa ka langyaw nga nagpuyo sa imburnal. Gidala na to siyang pagkaon para pud makaon niya. Kani nga langyaw gi-report ni sa ato ang sa usa ka concerned citizen nga wala siya nagpaila. Usa ka good Samaritan pud. Ingon pa niya ginapakaon niya ni ug nihangyo ni siya kani si kuya usa ni kabatan-on nga muuli na daw. So mao nang naata diri para tabangan siya. So ato siyang hinabion para mahibal-an nato unsa nga tabang ang atong mahatag sa iya. Okay mga katabang, tara. Ya, ay hapon. Ay hapon. Okay, dala palagkaon nimo. Dala pagkaon. Si pangalan din nimo. Na. Pagkaon. Kaon usa. Kaon usa. Ay gutom naman ka. Kaon usa. Isa day pangalan nimo. Ha? Oh. Kanon oh. Kaon usa. Ngao. Dawata. Kaon usa. Oh. Tubig nimo. Na tubig. Sino mo pangalan? Ha? Taga-asa day ka? Ha? Kaon na usa. Kaon na usa. Taga-asa day ka? Taga-asa man day ka? Ha? Taga-asa day ka? Kaon na usa. Kaon na oh. Na, kaunin mo. Oh. Manok. Guniti oh. Guniti. Kani siya. Kani, guniti. Abrihan na to, abrihan. Oh, hoy. Okay. Manok. Kaon na usa. Kaon. Kaon usa, kaon. Oo. Kaon usa. Sige na. Tanggala di mo purong. Sige na. Okay man, tabang ko nimo, mutabang. Mutabang ko nimo. Gusto ka mo uli? Gusto ka mo uli? Ha? Gusto ka mo uli? Gusto ka mo uli? Ha? Saan yung pangalan nimo? Saan yung pangalan nimo? Taga-asa man ka? Muli ta sa inyo ha? Uli ta? Uli ta? Hatod ti ka? Ihatod ta ka? Ha? Asa man yung balay? Asa man yung balay? Hatod ta ka? Sige na. Unsa day ni? Kani mo dala? Unsa day ni? Ha? Unsa man day ni? Ha? Daw, tanaw na to dabi. Tanaw na to ilalom. Unsa nang dala nimo? Unsa man na kana dala nimo? Unsa man na? Unsa? Unsa imong dala? Unsa man ni? Ha? Ay, mga pagkaon. Mga tapirwir man ni. Ha? Unsa man ni? Atong ta sa inyo ta? Uli ta? Ipangita na ka sa imong papa. Ipangita na ka. Ipangita na ka sa imong papa. Ta, atong ta ka. Uli ta. Ta. Asa man dapit inyong balay? Asa man inyong balay dapit? Ha? Atong ta ka sa imong papa. Kana?
Hatod ta ka. Hatod ta kasi mo papa. Ha? Kau na usa. Kau na. Ta, hatod ta kasi inyo ha balay. Imuha ni TV? Imuha ni? Imuha ni TV? Imuha? Imuha ni? Na TV oh? Imuha ni TV? Ulita sa inyo ha? Imo ni sanina? Imo? Imo sanina? Imo ha? Ta ulita sa inyo ha? Imuha ni sanina. Dalo natin mo TV. Atong dalo ni mo TV oh. Imuhang TV, imuhang bag. Dalo na to. Dalo natin mo bag. Kung si sulod ani. Si sulod ani. Ha? Kung si sulod. Ah, imuhan ni, oh, imuhan ni. Kung saan sulod? Imuhan na. Oh, imuhan na. Dili na ko labtan dili. Imuhan na, imuha. Tana. Hatod ta ka. Tana uli na ta. Pangita na ka di papa nimo. Wala daw ka ni uli. Tana. Tana. Ipangita na ka, wala daw ka ni uli. Kauno nimo ha. Akong tabunan. Ha? Kauno nimo ha, kaunon ha. Balikan ta ka ha. Hatod ta kasi yung balay. Ihatod ta ka. Imong tubig, kung muuhaw ka, inom ka. Kung gutomon ka, kaon ka. Sige na, kaon na. Sige na, kaon ka ha. Mukaon ka ha. Balikan ta ka. Katabang, kung gusto pod nimo na makaapil ka sa atong rapol nga isa ka sakong bugas kada 15 o 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao Nun Ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imong suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.